Hello mga ka-listeners, good evening. Ang oras alas 7:42. So, sayo ko og vlog mga ka-listeners no kay basin og magduka na sa ko niyang taud. Ito ni agi puting dukaan ako mga ka-listeners kay akong tulog ato duhara o tulora ka oras niya. Sige po ka-copyright ang maong drama no katong part 9 sa Managlahing Dalan. Kapila ko balik-balik og edit no. Ang itong vlog na to niaging adlaw ka to. Niaging adlaw gabi niya. Gabi na itong na-upload. Kadlawon ba to gabi? Ang gabi din niya na nakadlawon og balik kay natingala sa itong uban nga nawala siya ba. Na-upload na pero nawala. Nawala siya kay akong gi-private o gi-delete kay nasipyat ko ato. Diretso na ko og export ba. Pag mix na nako. Ya sa dayang padung na ko matulog, naminaw man ko. Nawa nang katulgon na naman kay diyan nabantayan man ako nga kuan siya kanang nasipyat pagka mix ba. Nay ubang isina nga tulo ka isina siguro to nag-iko-iko no. Ning iko ang mga isina ba. Siguro di ko ato nga pagpadayunan ako to daghan yung mo comment nga ano man mura mag-remix no. Mapareha sa una katong nag-upload ko ba nga na murag na remix kay gaiko-iko ang isina ba mo to nga gidalit na akong delete no nya nanagoy views ato ni abot na og 100 106 man siya to views or 16 ba nya ang una nag-comment ato si Aisa Alcosaybe no o si Oyens Dinamita kinsa pa bati uban nga mao yung nakauna og comment ba pero nangawala lang comment kay ha magi-delete tong primerong upload na-upload ito balik mga kadlawon na no sa Managlahing Dalan part 9 no nya sinsya atong uban niya nakuratan nga nawala no taon man nga nasipyat man to pagka mix nako no nalipat ko tong sa kakapoy na pud ba niya sige copyright bitaw nya final lang ta nasipyat lang gihapon pag mix no pero sige lang okay lang kay na okay naman na wala nang copyright pero sakit kayong ending mga ka-listeners no sa maong drama makasubo kayong ending no kay patay gyud ang iyang kuya in town siya na po yung nakapatay no si Jerry kay grabe pug kamabaw nung katarungan si Jerry no nganong iyang gipusil si Dino tungod sa rason niya hapit kuno lugosa ang iyang uyab ya si kuan na ba siya kuan na to si Billy niya nagluwas si iyang kuya si Dino pero bisan pa babaw kayo ang iyang katarungan nga iya na lang yung pusilon tungod lang ato no? Babaw kayo ang katarungan wa ba mahuna-huna niya ang sakripisyo sa iyang maguwang no mo na makaingon ta nga batias ending daghang nag-comment ato bati kuno kay ending ba makaguol makasubo no nya ang kato si Dino si Ray Arellano man to siya po nagsulat ang dramahan iyahan ang sinulat nga drama ba mo na nga murag bitter kay ending bitter kay ending mga ka-listeners makasubo ang ending mga ka-listeners no ingato pero duda ko iya tong gituyo kay para malahi siya no sa istorya nga sinulat ni Francis Espares no kinsay na kainomdom ato mga ka-listeners katong drama ni Francis Espares sa una nga mamaor gid anang dramaha nga Managlahing Dalan ang dagan sa istorya mamaora gilahi la gamay nakahinumdum pa mo mga ka-listeners katong drama ni Francis Espares nga ang title kay Katapusan Kadaugan maura pud ang team song the road is long when many words mo gyapon ang team song di ang istorya maura yung dagan igsuon gyapon sila no yang kuya sacrifice pero kaating man sa yang manghod no kung kinsa pa nakainomdom atong sinulat ni Francis Paris sa una ang intro gani ato kay gikulata ang yang manghod tabangan kulata ang ning abot ang yang kuya nga morning kuan ning rescue sa yang manghod ba yeah. ang istorya gani ato kay ang nagdala sa role sa yang kuya kay si Francis Paris man yang manghod mao gyapon
sa nagdala ni Jerry, maurang tiguga si John Puhanes o si Alex Lara. Nya sa ending gipulihan ni John Puhanes. Pero kini malaglahing dala na baylo. Kaya ang unang nagdala sa Jerry si John Puhanes. Nya sa katapusan si Alex Lara na. Pero katong sa Francis Paris, ang nagdala sa manghod si Alex Lara. Nya paghapit na mahuman, ang ningdala na si John Puhanes na baylo. Ang maura gyud. Ug kisay nakinamdum maura gyud siya ang dagan sa istorya. Pero nakanindot lang sa kang Francis Paris kay ang ending nabuhi ang iyang kuya. Na-rescue pa ba? Napusilan gito sa manghod kay mao may kanang mastermind sa mga parehas kang dagan ni Agila ba. Pero ang iyang kuya dili Agila nga ang tawag Berting Cobra, no? Banggiitan pud nga kuan to. Si Berting Cobra, banggiitan kanang kriminal, no? Pero ang iyang ipamatay maura pud mga daotang tao, no? Diya siya ting tabang sa iyang manghod nga na pulis pud tungod sa iyang sakripisyo ba. Pareha gid kayo ang dagan sa istorya. Ang nakalahi lang sa ending kay nabuhi man ang iyahang kuan, ang iyahang kuya. Kaya nagbayad lang sa iyang mga sala nga nahimo, nagserbisyo sa bilangguan. Nya mao ra pud ang istorya, ang iyang uyab na kuan mo sa iyang manghod na mo'y naasawa, no? Mao ra gyud dagana sa istorya. Ya, ang nakalahi lang pud sa higala nila, ang higala na si Tukloy man to. Pero sa Francis Paris, ang higala ni kuan nahimong ito pulis man siguro to. Pulis. Pero sa kaning managlaing dalan, ang pulis nga higala ni Jerry mo'y namatay. Baliktad. Pero naay kapariha sa dagan. Ya, sa ending na lang nalahi kay patay man ang role sa iyang kuya. Ang nakinumdum atong dramaha mga ka-listeners, itong sinulat ni Francis Paris, katapusan kadaugan nga drama. Naka-record ko ato mga introduction na, pero luoy kayo itong pagka-record na kay keypad akong gamit ato. Na-record na akong intro pero na-virusan pag yung memory, wag tang. Kusog kay virus ang mga kuan cellphone sa una. Na-virusan to ako mga na-record. Wag tang ito ng uban. Na pasensya, basila na po yung comment nga. I-upload idol ang katapusan kadaugan. Kaya wami ka paminaw na. Wag yun tayo kahatag na kayo na kuan yun. Tayo record. No? Na po yung na-record na virusan man. Gamay rapod kung ending rapid ba sa una. Ang drama. Na virusan man. Wag tang. Pero basta kaya akong istorya niyo, mamaora yun siya ang dagan sa managlahing dalan. Maura po ang team song, ang istorya, mamaura yun. Na pulis ang manghod, na maura po yung nakapusil na ending. Diferensya lang kay ang Francis Paris, nabuhi ang iyang kuya. Kung nagservisyo sa prisuhan, bayad sa iyang mga salaod ba. Maura diferensya sa ending. Kung sa party sa ilang higalang, kuan, maura yung na baylo, ba? No? Sa managlahing dalan, sino itukloy. Buhi man siya sa ending. Pero sa katong ang Francis Paris, ang higala nila nga nabuhi katong higala ni Jerry nga pulis. Ang nga na ba? Mamora gating. Mamora gid mga ka-listeners, no? Nya taas naman ako intro vlog mga ka-listeners, nya ta magbasa sa human aning drama, no? Katapusan na punis sa higala ustisya, no? Katapusan sumpay na gid. Nya ko magbasa tiwa sa inyong mga comment. Mga mga ka-listeners, thank you so much for watch. Thank you so much. Paminawan ninyo ang katapusang sumpay sa Higala o Hustisya. I always thought you were the best. I guess I always will. O karon mga higala sa katapusang sumpay ning atong sugilan. Higala o Hustisya. I had only one. You lying bastards! Sugar? So, kanusa lang manag-agaw nga mag-abot sa ngit-ngit ug maggakos na bisan ang hangin maglisod sa paglusot? Sugar? Maabot ng ramil kining inyong kipuhat. Timan ininyo ka na! Oh. Sugar, ganito. Uy, ikaw! Ayaw ko ganiti.
Ngano? Nahadlo kang mahibaw si Ramil sa iyong tinaguan? Wa may tinaguan. Liar! Ako lang buto kasubukan ni Joanna sa tanang kay ubos nga yang patiyon nga to kang Ramil. Ikaw ka pa rin niya? Ang akong pagsabot. Misumong siya nako. Nga nagduduha siya pagdawat sa tanyag kakasal ni Bro Ramil. Tungkol kaya nahadlok siya. Apan matod ko, hatag ka kay kayunan. Tungkol ang tanang tao mahimong magbago. Kung kabubuton ni Ramil mag-usaba. Really? Sugar, kauban sa gumbaan sakripisyo. Lisod ba kinibuhaton? Apan kung alang sa taong imong gimahal. Andam ka mo sakripisyo. Busa, dawato ni Joanna ang tanyag ni Ramil. Nagkasal. Tinuod, Joanna? Tinuod. Kun mao. Pita ko mamahimong kawas ng gikan sa mabuya ni Ramil. Yes! Which means, mahimo na ko magpakasal usab sa lain. Pero, syempre, nagkinahanan ko ang Paris. Will you marry me, Ruel? Huh? Musod ako balik sa among lawak ni Ramil. Joanna, ganito lang. Ganito lang. Kauban sa kumaang sakripisyo, matod mo. Busa, sige, Ruel. Andam ko mo sakripisyo. Joanna! Buhiin na siya, Ruel. Oh. Imo na ba kong buhitan? Joanna! Ora o dili ang itupak, Ruel. Pasilo ako. Sige. Alam niyo. Oh. Joanna! Let her go na. Good. Wa na siya. Milakaw na siya. Which leaves us alone. Oh. Hey, mahimo pa? Ayaw pagsigig pang hupaw? Ay, makalagot pa minahon. Let's just talk about you and me. Sugar. Matod mo kani adto. Dili mahimong kita. Tuwag kikitakda na akong ikasal nga to kang Ramil. Pero karon, wa na. Gawas nun ako. Wa na'y makababag na tong duha. Sige na. Maminaw ko. Panguyapin ako. Matuod na ta, Sugar. What? Nagduka ako. Kadaw na. Ug matabag tiwas og sulti. Okay. Kung mo yung gusto. Pero Ruel, gusto kong masayod ka. Andam sa kong magbago alang nimo. Sugar. Ingon man ka. Kauban sa kugma ang sakripisyo. Wes, andam kong sakripisyo usab alang nimo. Sugar. Ruel, nga naman. Nga naman. Nga nung kinihiraman ta kutob. Apan mahal ta. Hinungdan nga ihatag ko ni mo ang imong kalipay. Ang kaluwasan sa imong igsoon. Nahinanap na ang maayos si Ramil. Muhinin ako kay Dato Patiya. Sugod ka ron. Gakson ko na ang bagong kinabuhi uban kang Ramil. Tunaan ko pagbalay ng akong pagpatindihan ni mo, Ramil. O pagkasamahon ko na lang sa kamaanindot nga damgo ang among gugma ni Ruel. Ay, kalisod. Lisod. Marag mapikas ang akong dugan sa kasakit. Naman kay mahal ta ka, Ruel. Mahal ta ka.
Joanna. Oh. Anong nagila ka? Ano? Wa, Ramil. Wa ka makato. Dili ka gihapon may nanong kuman ako hangtod karon. Ramil. Sa may akong buhaton na akong tuhuan ko nimo. Nga matinud-anon ako sa kong pagbati alang nimo, Joanna. Ramil. Sulti ko. Ano mina ang imong illegal ka negosyo? Unsa? Gihangyo ka ni Ruel nga mohunong na niini. Apan matod mo. Kung ako ang mohangyo ni mo, imo kining ihatag. Kung buhaton ko ang imong gihangyo nako. Mupakasal ka ba nako, Joanna? Oh. Ginawat ko na ang imong tanyag na kasal. Tinuod. Tinuod. Oh, Joanna, salamat. Ako nang labing malipayong tao sa kalibutan karutak na. Salamat, Joanna. Kung tukuron ta na ang atong pamilya, Ramil. Gusto ko usa ka malinawon nga pagpuyo. Layo sa kakupot. Layo ni bisan kinsa. Layo din eh. Oh, Joanna. Oh, ihatag ko ka na nimo. Hatagan ko ikaw og usa ka malipayon ug malinawon nga pagpuyo. I love you, Joanna. So much. Kaduka ba yun? Oy, morning, manay. Ikaw ba? Pinong sa bag-ari man ka magway abong tako doon sa lamisa. Mahog ko na ng imong pustiso. Matipon sa mga lamas. Wal, ano? Pustiso na di ay ko. Dili ba to ikaw? Aw. Mao ba di ay to? Lalipot ko ako. Ate Joy. Murag matapos sa tingali ang kalibutan, manay da. May milagro nga hitabo. Nag-ati na ako sa Dong Ramil. Dong, kasayo ko di mong nagmata. Kalganina po kung nagmata man ay. Wala ko makatugog balik sa ka-excited. Aha, ay gadupan. May hinungdanon kong ipahibaw niya. Makigdungan ko sa tanan sa pamahaw. Kay may hinungdanon kong isulti ninyo. Oy, magka-itirig ka na? Oo, sama na doon. Unya na. Inyo raw niyang masayran at manay. Busa, gusto ko nga magluto kag espesyal nga mga putahe, ha? Kay espesyal kining adawa. Okay? Unsay ngan? Unsay na, Kanino teras kapuntagon ro niya, Unsa kahi mahidong danon niyang isulti na tuon niya, no? At tangi! You better make sure nga importante gano'y may sulti ron, Ramil, ha? Eh, mo bigit pa ko lang akong katog. Tuka pa kaayo. Sige na, sulti na. Di mo balik to ko sa kwarto. Yan ako mukaon, matuog sa ko. Unsa ba ka na, iho? Magpakasalamin ni Joanna. Unsa? Oh, exciting! Good luck kung magdugay ba mo. Ay, baurit to? Okay. Balik ako sa kulawak. I'm still so sleepy. Uy, congratulations ninyo, Dong. Tay, congratulations. Salamat, manay. Di ay ba? Uy, congrats sa inyo, oy, Dong! Salamat. Dad? Joanna, ganito nga. Nagalitalas, Daddy. Ako na siyang sundon. Ala, no? Sigurado ka, Day? Magpakasal ka! Unsa man, napakong ka? O baka nga nalipong ka lang? Pagkarog na oy! Ngano, kakalit, God! Dai, kung gipugos ka lang ni Dong Ramil, ayaw ka nag-ipadayon. Dili ka magpalipayon. Ikahatag ni Ramil na ako ang tanan manay. Day, Joanna.
stress ko, ani. Ato kas kusina mo tiwas og kaon. Wa kumana din na kong lamis. Distansya kayo mga nangaon sa kadakos lamisa. Ato ko dito ay manahay uban ko din eh. Tanawa ra ka. Tuga-tuga kag walk out diri o niya magpakuyog ka ra sa DI diha. Ay, kanang biyaan tauna mo din hiday ha. Mo ato sa kusina. Kaya mo inihap ang hungit ta din hida. Joanna, Ayaw na, Rowel. Dili na ko gusto magkapati pa ubisan sa gikat ni mo. Tingali pa unyag mula tasad ko. Dili na ko. paselo ako. Pumadaling adlaw, pasabtog ko si Ramil. Ug sultihan ko siya sa kamatuoran. Ug unya, unsa? Joanna, Bawion ko ni Mogi kaniya. Tingali kinigabot niya ng mga hikayo na huwag ka na'y mapawit pa. I'm sorry, Joanna. Naamong kas kagubot sa mong pamilya. Dili ko buot ka mawa ka. Apan manungdanon na lang ka na akong kinabuhi sa kuwing suon. Huwag kakaluwasan sa kong irahan. Gikan sa magkamot na ng demonyo. Daddy, wait. Pamatiyaw na ko. May isulti ka pa ba gawas mong pagpakasal sa babae nga wa kumauyon eh? Sorry, Dad. Pero mahal ko si Joanna. Giusab niya ang tanan ako, Daddy. Ang akong pagpanlantaw sa ugma, ang akong pagkaako, andam kong bag-uhon ang tanan alang niya. Dili niya mahimong osbon kon unsa ka man, Romel. Ikaw ka na, Romel. Ako gyapon kini, Dad. But the better version of me. Usanaw niya kabuutan nga Ramil ang imong makita. Osan na bita ka mahimong buotan kung nakahimo ka sa pagsupak sa kung gustong mahita mo. Dad, gusto na kong magbago. Gusto na kong magtukod og kaugalingong pamilya. Usak na kong pamilya uban sa amo unyang mga anak ni Joanna. Hatagan ka na mo og daghang mga apo, Dad. Malingaw ka na unya niya na. Come on, Dad. Just be happy for me. Finally, nakita ko na ang babae nga alang yun ako. Ug tungod ni ana, Dad, muundang nako sa ato negosyo. Sa! No! Dili ko musugot. No! Gusto na kong magbago, Daddy. Magmalinawon uban kang Joanna. Wa ko'y labot bisan makapila ka pa magpakasal. Apan dili mo mahimong buhian ang ato mga negosyo. Romel, nagaluga! Dad, hustos Joanna. Di mi makabaton og kalinaw kung ipadayon ko ang maong pangita. Ug usa pa, di na ko buot nga mausab kini ang kinabuhi nga mamatan sa kong anak. Okay planong ipasunod kini sa akong umaabot ng mga anak, Dad. Iyon na. Nagmahe ka ba sa kinabuhi nga kung gihatag ka nimo? No. Wa, Dad. Imong nahatag ka na kontaran. Kung mo! Way nausab sa atong mga plano. Sugaton mo ang shipment unya dito sa pier ug magpaabot ko niyo dito sa bodega. Wait. Dad. Okay. Sige. Kung mo imong gusto. Ihatod ko safely ang shipment unya dito sa bodega. Apan katapusan kini, Daddy. Katapusan na. Gusto kong ihatag kanimo ang imong kalipay, anak. Apan dili mahimo. Kinahanglang may usa ka nato nga magpabili ning maong organisasyon aron dili kita gukdon sa mas taas pa kanato. Tiguang na ako. Pipila na lang katuig ang nahibilin kung kinabuhi ni kalibutan. Ugwa na unya ako nga makapanalipod ka nimo. Busa humanin ng adlaw. Putlon ko ang imong kalipay. Ipahipos ko na kang Delphine si Joanna. Patanood ka pa. Magkakita ka pa niya ang babae na ikapuli mo kaniya. Why na usab sa kong plano? Ipalutaw ko gihapon. Nga
itaban ni Ruel si Joanna. Aron limpyo ang ilang pagkahanaw. Yor, unsa man? Ning, mga ito na ba ta? Ha? Mga ito na kita, Delvin. Ang atong plano. Kasado na, Yor. Human ko, maubani si Dong Romel dito sa Buliga. Muuna ko sa pagbiya. Ug dadun ko si Ruel. Ug niya, buhaton ko na ang atong plano. Ang paghipos nilang duha ni Joanna. Good! Hindi, abling na Yor. Sige, sakay na. Ato na ko. Katapusan na ka ni Joanna. Isaad ko ka na. Pero, misaad ka. Tumanan ko na sa daddy. Kapag promise, katapusan na kini. Humanini, imo lang tanan kong oras. Kasi mong gustong gasaon niya sa akong pagpaulik. Ramil, please. Ayaw na lang magpadayon. Ay, kabala ka. Huwag daw itong may tabon ako. Karoon pa nga nakuha ko na ang tamis ni mong oo. Ramil, dilita na ba ka mapugnan? Ikaw ha, mabalakon ka na kayor na ko ha. Basin mutuo na yung ko nga mahal ko ni mo. Ramil. Dali ra ko. I love you. Kananang. Ipaniguro kong naway daw tang may tabo na ko. Kay planuhon pa na ito ugmayo ang atong umaabot ng kasal. Pag-ampin. Ako pa, tural. Alang ni mo. Ramil. Sige, hatan ako. Mula ko sa guspir. Niuna na sa daddy. Bro, ubananti ka. Oh, ayaw na bro. Ako na yung bahala. Dili bro. Gusto ko ba kasiguro nga luwas ka? Ha? Bro, masa ko na istorya ha? Puro magmamatay na ron kong adlaw. Dili. Dili ko kinakatugot ang mahitabo ni mo. Dili ka na may mong bawa pag-usap ka na ko. Iksuon ko. Salamat nga ingon na nang imong pagtanaw na ako, bro. Sama na gyud sa matulog igsuon. O sige ta na. Sige na. Kada ko na sa kausawa nga ipakita ni Ramil. Kung padayon niya ingon ni anang ipakita niya kaayo na ako. Basin pa. Basin pagpagkatunusap ko sa pagmahal niya. Bida. Traffic. Tasaw na hinunta sa oras na. Nagpaabot na rabas las daddy ug ang uban pa mga kauban sa organisasyon dito sa Budiga. Kung mao, nausap ba mga opisyalis nga ng serbisyo sa gobyerno? Nga ubusan yung suhol, bro? Oo. Muto nga sa karon sila dito. Tuyos lang ipatawag ni daddy sa pagtuo nga dawaton ko ang bagong gisango ni daddy nako. Pero gibalibaran ko sa daddy. Misaari ko ni Joanna nga katapusan na kini, bro. Bro. Day, ibura ka man kugwa mahimutang. Ay, nabalaga ko sa lakaw nila ni Ramil, manay. Ay, kapalaka. Suwito na ka na bataas pagpadagan sa maong negosyo. Hey, lisayod ka na ni Ana, dili ba? May mga kontak sila suot. Oo, pero... Eh, na hinoon ng Diyos. Pure na. Salamat, manay. Hello, Joanna! Gusto ka dito sa mall gamito ng imuhang paso-paso, diha? Aron, mapahimusla na. I-shopping ka na. Try na itong mag-bonding. Basit pa di ay, ikasinabot ikag slight. And since igagaw mo ni Ruel, so daghan kong gusto masayran kika nimo. Like his favorite color. His kind of girl. Eh, dili pa pagod klaro ang iyang type sa babae, day. I know, dili ako. Kay prank ka na kayo ko alang niya. Pero da,
Nagpakipot na ng akong ruwal na ako, uy. Gusto na ko niya ospon aron pag-andam na ko sa umuon niyang pamilya. O, diba? Advance kong mag-isip. Sorry, Sugar. Pero gikapoy ko. Mapawala ko sa taas. Killjoy. I wonder kung ngano na in-love ni mo si Ramil. Nga boring ka man kayong ikauban. Walang ka-life-life. Not like me. So bubbly, so cheesy, and sizzling hot. May tiwason una kuskusina, day, ha? Excuse una ninyo. You know what, Joanna? Life is so short. So spend your day like it's the last one. Naglabad ang akong Sugar. Busa ka na ko sa taas, ha? Excuse me. Joanna, dili kita mo upan ako. Sige ka. Magmahay ka. Dili na ka makamigag parihas na ako kasosyal. And not to mention my prettiness. Salamat na lang, Sugar. Mas gusto ko matug. Boring din nga klaseng pagkapapay. Bahala ka diha. Mulakaw na ako. Nasa mas ko paingon, ha? Sa mall? Boring. Natanaw na ako halos na ng stock sa mga butik. How about sa beach? Pero laay sad. Ako ras ang usa. Sa gini ni Joanna. Dili ko niya upanan. Gusto! Why not? I miss Daddy Mansap. And at the same time, makita pa na ako si Ruel dito sa bodega. So, adto ko mo adto karon. Doon lantas balik ka. Wala ko mahimo pa. Gawas ka padalipdal ko kiksuod sa kayo mga butak magkauban ko mga tigyan sa balaod. Yan na tabot. Muna na misuod ang dako nga container van. Nagisublan sa mga epektos. Mga computer parts o mga spare parts sa mga sakinan. Kapan di ay, may mga pakapin nga mga nagkalain-laing drugas, mga party drugs o guban pa. Masunod na ta nila. Nagpaabot ang karon sila sa zona. Pasensya na, ha? Nalangan lang tingali si Ramel sa traffic. Nasayo na kita sa ka-traffic na itong dapit. Kining. Nyor. Ani ana sila si Boss Ramil, Nyor. Labay maayo. Masudlan na yung sila din eh. Matuman, Nyor. Unya, unsa man. Mauna to. Nasayot ka na si bumbuhaton, Delphin. Patik, Nyor. Mga kauban, niya na nga itong ipaabot. Naabot na nga akong bugtong anak. O ang mga container vans nga gisudlan sa itong mga drukas. Pagkita karon ninyo kini mga bag-utang mga butang. Mas mahal, apan. Mas makabuang. Tada bro, ubatas opisina. Aron makaila mo sa mga kasosyo ni Darius negosyo. Sige. Busing. Pasudon ka nung ka. Kaganina na sila nagpaabot ni mo, Busing. Sablay tanaw ni mo. Dili ba paingon na may musod? Tada bro. Ikaw lang kuno, Busing. Dinira si Gawa sa Roel. Uban siya na ako sa sod. Pero mamay mando sa imong amahan. Sige bro. Magpapot ako din sa gawas. Sige bro. Iyo, gani na. Ay, kala niya, ano nga kung uni ko iyo. Dire. Sikit na Domingo ka na. Kung mo, kauban gina siya sa mga nagproteher sa mga drug lords. Kining, mura maglain kay kag tinutukan sa mga tao, so, Lain kay kag tinutukan nila.
Tabi unan nimo. Ha? Manigarilyo ra ko sa gawas. Manigarilyo day ka. Wa ko kabantay nga sukad manigarilyo ka. Sige, ubanan talang ka. Ha? Oh. Sige. Pero, muapas lang ko di mo. Muato na ko siya. Mangihi ko. Uy, marman kag babaeng mangihi. Mangitag banyo. Sa gawas na lang, uy. Gawas na lang. Kon, naglain akong diyan. Marag, may pagkapin. Inipangihin ako. Di ako na. Oo, dali ha. Kinala mapindutan ko na sila. Ano makasuot na din sa butika? Pasilo ako, bro. Ang pagkinala mahunong ng kadautan sa imong amahan. Ano gaya may gawas si Aroy? Naglain tingnan tinod ang tiyan sa buang eh. Ay, kabala ka, Ruel. Ay, dili ka niya umupati niya na kung mamatay ka na. Saon tama do, bugat man yung dugo ni Senyor Nimo. Busa, uban ka sa ipahipos ni Senyor Felipe. Kamong duha si Juana. Doldo na lang ko sa bodega. Masurpresa kit ka rin sila si Daddy kung makita ko nila dito. O gidadaan ko pa siya sa iyang paborito nga cake o kape. Musod ako sa skina paingon sa bodega. Oh. Wait. No. May mga sakyanan sa mga pulis paingon dito sa sod. Monong ko. Shit! Raid! Kinalamakot ako si Daddy. Ingon na sila si Ramil. Maandam ko. Paingon sila din eh. Uy! Di ka ramadaya din eh. Sige kung pangitan ni mo. May tuyo ka man ako, Delvin? Oo. Matod sa senyor. Una ko nung kita nga mubiya din he, may ipakuha siya dito sa mansyon. Unsa? Yan na lang pangutana pag-unsa. Basta kay, tana. Gina. Dilit ka ba yung ubanan, Delvin? Unsa? Ay, tira. Supako ni mo si senyor sa iyang sugo. Bisaad din, Ramil. Nga ako siya pabuto din eh. Mubalik na tadayon. Sige na, tara. Paselo ako. Apan dili ko mabiyagi ka din eh. Dako na yung o ni mo, no? Dako na yung kayo ng imong ombi. Kapuya, oy. Ano bang kinahanglan pa man nga mubunot ko sa akong pistola? Ano tuo ka na ako, ha? Sige na. Lakaw na. Lakaw na pa ingon sa sakinan. Mugi ka na ta. Tana. Sa ba na? Kadagay sakinan sa... Animal. Mga tinugyanan sa baraot. Ayaw ko mabuto! May buto sa armas. Unsa karon Don Felipe? Ako sa siyudad. Sige, iyo. Let's just stay here and relax, ha? Sige, panganda mo! Masugol ta! Sige! Ayaw! Dili ka na yung buhaton, Delvin! Unsa? Uy! Musanindir ta! Nabuang ka! Mamatay una ako! Una pa ko mapadakot nila! Friender mo! Limutan na mo inyong limutan! Uy! Pabuti! Sige! Pabuti niyo sila! Pabuti! Ayaw! Ano ba? Usain ito mo! Pusing! May mga parang sa gawas! Direta! Usa! Colonel Domingo, usang hitabuangan na sudlan kita, Fred, ha? Huwag ko'y kasayuran eh. Huwag kini maabot sa akong lamis. Huwag kay hinuglan! Kinahanglan ako makabiyan na din eh. Animal, dili ka ni mahingupay ang tabo.
Shit. Hindi rin ako makontak si Daddy. Ingon man sila si Ramil. Kasi akong buhaton. Magawas ka din sa sakinan. Kinahanglan masayod ko sa hitabo. Dili ko mahimo masayop. Buto-buto ka to sa arbas nga akong nabati. Hello! Hello! Daddy! Mga buwang mo, mga pulisa mo! Nalipat si Dolphin. Kantaan ko siya bunal. Nagipan siya. At ako ilang nabutangan ni Ramil. Ayaw ka mo paghulong! Hutda ninyo sila! Dali! Kaya na sila. Nag-iyahin na pangita o paagi nga makalingkawas di kanini. Busata na iyo. Basag di nga tumasakong. May matubang sa mga pulis. Sila na'y bahala din. Musibat na kita. Tana iyo. Una na, dili ko mahimong biya si Bro Ruel. Mas may nung gano'n nga itong kinabuhi iyo. Busata na. Mamiya na kita din. Ato kita mga sa sekreto nga gianan. Kana! Senyor Telebe! Bro, salamat kaya ka. Dali na. Umana mo sa magbiya. Dali! No! Pasaylo ako. Uy! Bro, nganong gitiol mo kang dali ang imong armas? Usay buot pasabutan eh. Don Felipe Sebastian. Sangan sa balaod. Surrender ka malinaon. Usay! Bro, usay buot pasabutin eh. Pasaylo ako, bro. Apan usa ko katiligyan sa balaod. Musa! Daan pa ko! Wag di ko sali ka nimo! Tungod kay traitor ka! Dili ko mo surrender! Dili! Kung gusto mo gamit o kusog, ano pa mayroon kasi yung mga sa Don Felipe? Lakip na siyang pagpatay sa kong ginikanan o kang lulasinda. Sa! Surrender na! Sabtago ako pagkumkuma sa kumakamot ang balaod. Nuka! Ayaw ko pugsa Don Felipe! Bro! Ikaw ang hinungdan nga natulturan kining maong dapit. Kining maong buliga sa mga pulis. Ikaw! Ikaw nga akong gisalikan sa tanan. Nakaako kas pagtraidor ako! Pasaylo ako. Apan ako kinikatunanan. Traidor ka! No! Ayaw ito ang ginagawa ka mo, armas! Ibutang ka na! Traidor ka! Huwag ko makinahanglan og higala nga sama ni mo! Ayaw! Sa sunod kong pabuto, alha ko na nimo itumong! Bro! Sige na, Dad. Biya na. Dali na, iyo! Ikaw na! Ako na'y bahala din eh! Dili ko sa tugutan magkabiya! Ayaw kong pugsa nga malimot sa itong kisod! Nakusik sa anak kong sa balaod! Kinahalan siya magbayad! Huwag ko'y labot! Amahan ko siya! O kiksuon ka! Mayo kay mebot ka, Delvin! Sige! Tiwasi ka na to, hana! Pulis kini! Tangi mong aras! Nasunod na ta! Animal! Talaga, mamiya na kita din eh! Sibat yun! Sibat! Sige, ako na bahala din eh! Sige na! Dali na namin! Iyo! At doon ko kamo! Hindi! Maayo na akong pagkasalipon din eh! Tagsa-tagsaon ko kamo! Hindi! Nagbayad ka na siyang mga sa Delphin. Lieutenant Mercado? Sir, kamo na bahala din eh. May kinahalan pa kong tiwason. Usasin ninyo ka ng mga dinakpan. Ayaw ko po, Sasay. Naghimo kong surveillance ining dapita. Huwag na timingan lang, Sa Oscado lang pagkatarungan, Colonel Domingo. Huwag kay tahod sa mas labaw ni mo. Sorry, sir. Trabaho lang. Makita naman. Makita ninyo! Makalingkawas ra gihapon ko gikan ina. Ipamatuod ko ninyo na sayo premos pag-apel nako. Ato na lang na eskorte pamatuday, sir. Sige, tara. Mabuhi lagi ko. Tara. Ayaw lang ko pusasi. Daddy! Dad! Sugar. Miss, dili ka mahimong budol dire. Tiwan, usa man ni? No! Pagi ako, I wanna see my daddy! Sugar. Daddy! Call my lawyer. Call my lawyer. Yes, Daddy! I will!
Santisima. Inausa na gud in town ron. Mura mag-ibangga naman hapit sa bungbong ang sakyanan. Kinahanglang makabaya na kita din iyo. Yes, Dad. Kuhaan ko lang si Joanna. No! Dili mo sa may mong iuban sa atong pagbaya. Usa-usab siya ka traidor. Patya sa rebel. Patya ka ng babayhana. No! Di mo mahimong pasakita si Joanna, Dad. Ako siya. Ako rin bahala niya. Joanna! Alice! Yawis underground. Dalion ko pagkuha sa itas. Kinahanglang madako sa ima sa mong pagbiya. Joanna, Oh, Ramil. dali na. Mamiya kita gikan din eh. Ha? Ngano? Asa to ba ingon? Ayaw na pagdagapungutan na. Tana. Pero Ramil, si Ruel. Hain si Ruel. Ayaw na sa kisiguti sa akong atubangan. Oh, hain siya. May dautan ba nga hitabo kang Ruel? Nga sa ato pa may kasayuran ka sa diais panghitabo. Ha? Sorry. Nakalitan ako. Di na kita mausap pa. Wala ko'y labot kung unsa may kalabutan mo sa mga panghitabo karon. Ang mahinungdanon mao nga tunggong ma. Ikaw ug ako lang, Joanna. Ramil. Tara, magpalit na kita gikan din eh. Adto ta magpakabuhing malinawon sa layo. Adto kita magpakasal, Joanna. Ramil. Dali na. Biyaan ta ang tanan din eh. Ang mahinungdanon mao nga uban ka nako. Ramil. Dali na. Oh. Dili ka mo uban ako. Ramil. Gituntulan na ko nimo. Mahal ta ka. Ayaw ko padungga mo balibad ka. Ramil. Tara. Ramil. Please. Di ko gustong pulson ka. Tara, Joanna. Dili ko. Masaylo ako. Ikaw ang unang babae nga kong gimahal. Ikaw pa lang. Ikaw ang una og katapusan, Joanna. Bisan ko magkatugot nga maadto ka sa lain. Ibo kong gitiunan. Ramil, ayaw. Mahal ta ka. Busad, dali na. Uban na nako. Dali na, Joanna. Ramil. Na, nakabuhay ka na sa imo kanina. Dali na, ima. Mamiya katagikan din. Dali na. Buhi ko. Asa ko ni mo Sa atong paraiso, busad, dali na. Dili paraiso sa kadapit ko ni ikaw nga ko ikaw ban, Felipe. Kundili, impyerno! Muuban ka kanako. Sumusugot kang sa dilit. Dali. Buhi ko. Buhi ko. Ako ka lang, ima. Ako ka lang. Huwag makabuwag ka na ito, ha? Ipalayo ko na ikaw. Kikan din eh. Dali na! Iko! Felipe, masagdin ako. Iko na katuhigan sa ko pag-ato. Subani mo, maluoy ka. Masagdin ako. Buhiin ako. Nungka! Nungka! Dali na! Dali! Asa to pa ingon, Ramil? Sa dapit din, dili kita maabot sa mga tinugyan sa balawd. Din way si bisan kinsang nakilala to. Adto kita magtukod sa atong paraiso, Joanna. Ramil. Oh, kanitan. Pabuta ko din. Mahikuhalan ko sa makadit sa taas. Mubalik ko rin. Diyan ka lang, buhat ako. Dali na, ima. Dali. Tuyo ka na ako. Dali. May idara ng babae ang gibitan si Don Felipe. Isa ka ng babae. Kataas na sa iyang buhok. Dali na. Si Ramil. Ayan si Ramil. Ayan. Sonia. Inyon. Ay, isa man na babae ka imong ikuyod taon. Mura man nag... Nay. Kadiyot lang. Murag na kailak ko ni mo. Manay tabangi ko. Ako kini. Si Ma. Iluok ko. Day Ema, buhi ka. Ayaw pang hilabot, Sonia, ha? Bahawa! Bahawa! Emma, kinuha ko. Sinang Emma, siya ka na. Ang
Ay, si Romel, ha? Mamiya na kami gikan din, eh. Ikaw ako magdaon. Buhi ka ni ay Eva. O di akarday din sa mansyon itaguan ni Senyor Felipe. Huwag kagipo angot, Senyor Felipe. Maghilom po niya! Huwag kay labat! Muna kami sa sakinan. Ingnan si Romel, ha? Magkita na kami dito sa mga abutanan. Dali, madali! Marita! Dali! Joanna! Joanna, Diana! Nakuha na ang... Dad? Kasi ka na mo kaya na? Saya na ba ako, anak? Cyrus, anak ko! Ikaw ba ka na? Kinsa ka? Ang duwaan ay mong kikuptan. Ana, paghihapon ay mo ang karoon. Cyrus, anak ko! Kaniutan, huwag kong kailanin mo. Dili ako si Cyrus. Nasayop ka lang manang. Ikaw si Cyrus. Felipe siya si Cyrus, dili ba? Siya ang atong anak, dili ba? Dad, huwag kong kasabutan ni. Wa na ko hikayos magpasabot ka ni mo, Ramil. Kinahanglang magkabayan na kinagikan din, eh. Dali na, Eva. Dali na. Buhi ko. Mamiya lagi. Ang duwaan. Tagsa ka mo sa imong igsuon ni Ana. Ikuya ni mo, Ruel. Managsama ka mong kibuhatan ni Papa ni mo, Jack, ni Anang maong trak-trak. O kaya kinigukulitan sa inyong pangan. Anang imong pangan ni Anang maong sakyanan nga duwaan. Cyrus! Cyrus? Dad? Okay, sige. Siya ang matuod mong inahan. Apan, anak, dali na. Wala kita oras pa sa pag-ikyas. Kinahanglan nga magkabiyan na kitang gikan din, eh. Dali na ka mo! Pasabton ka lang ikaw niya sa laing higayon. Tanay, imadali na! Balik ka! Di mo may malayo ka na ako ang among inahan! Don Felipe! Ruel! Mabuto itahon na. Nagtiniunay na mag-good monyor, Dong Ruel. Ngano naman intahon ni Uy Ginoo ko. Hanggang kong nervyos bisaka na supos. Kinsa ka ba kayo niya, ha? Ruel! Nalibot ka na din ako, Don Felipe? Ako ang anak nila ni Jack o Kiba! Ngayon mo buti papatay, uban sa kong amahan! Ikaw! Animal! Ruel! Anak ko! Nagbuhi na di kong bitini o kong panimay! Angay ginuutang ang gitumba kung ikaw ang matapos ka na! Ayaw! Ayaw! Iwakli mo ako kamot, Eva! Ayaw maluoy ka! Ayaw patyang ako anak! Dali, dali! Uwi akong inahan, Don Felipe! Pasalti me! Kung dili ka gustong pusilon ko siya, ha? Bro! Ibutang ka na imong pistola! Kinahanaton-nason na itong inahan kikan ka, Don Felipe! Huwag ko masayin sa mong gipanulti. Huwag ko makasabot sa mga panghitabo karon. Ang mahinungdanon mao nga makapalayo kami ni Joanna gikan dinhi. Busa ayaw na migson, di ba? Joanna, dali na! Ruel! Joanna, dali na! Bro! Ginoo ko. Ikaguyap po na ko inihitabo, Ayaw migson ni! Diyan ka lang! Bro! Di ko gustong pabutan ka! Paminaw ako! Gusto na! Igo na sa pagpamakak! Traidor ka! Giguba mo ang tanan kong pagsalig mo! Managsuon ka! Ikaw si Cyrus! Ikaw nga kumanghod! Hilam! Uy, iko! Oh! Ruel! Joanna! Balik! Balik na eh! Joanna! Joanna! Matod mo magpakasal ka na ko! Andam kong ihatag ni mong tanan, pero lakip ka! Imo sa day kong gitonto! Nagsabot mo aron inyo kong buwangon! Ha! Bro! Ayaw! Imong giguba ang tanan, Ruel! Giguba mo ang tanan kung nindot ka mga plano! Magbayad ka! Kung magkayo mo magpatay sa kagaling mo isuon! O sige! Niya! Itaon ko akong kagalingon mo! Ruel! Oh. Dugan ang panahon na nagtuog patay ka na! O sa nang nasayran ko buhay ka ba na eh! Uy, kabutangan sa kalipay nga akong ibati! Inabi na sa nang nadiskubrihan ko nga buhay pa sa ang atong inahan!
ug dugay ng gibilanggo sa imong amahan diya sa South Underground. Usap pasang di kong sundan ko sa Felipe. Aron kabayaran niyang nahimong sa balaod. Dili! Bro, ampo na ka mo sa balaod. Tabangan ko ikaw. Dili! Di ko mahimong mupuyo sa bilangguan. Bahala na't magkamatay ng duha! Bro! Kalimtan ko ang atong kisod! Magkahimo ka? Ikaw ang babagtong nga nung dili ko maangkon ang gugma ni Joanna. Samtang buhay ka ba, di ko niya mahimong higugmahon. Bro! Pasaylo ako, Ramel. Kung kay pakita mo palang kanako kani adto ang imong kaayo, tingali karon ikaw ang nanag-iya sa akong kasing-kasing. Apan uwahin na. Ibalik na si Ruel sa akong kinabuhi. Og mahal ko siya. Joanna! Pero andam kong magbago alang nimo. Nakita mo na nga kung kausaban mo ba? Ipalikamutan ko nga mapakita nimo nga kung kayo. Andam kong ihatag nimo ang tanan, Joanna. Ramel. Di ba yung kunin mo mahimong higugmaon? Ah! Ah! Usta maganahingon na ninig tanan! Mas mayo pang magtungan tang tanan sa impyerno! Ginoo ko, itabang itaw na kayo pagpilutong. Ikaw ang akong unahon. Mamatay ka, Ruel! Ayaw! Babag ka sa bala lang niya! Ayaw! Ingon mo siya na nagkamahal. Ako ang gagawin mo katagan sa imong pagmahal, Joanna! Ako! Ini ba yung pistola? Akong gawin! Yung ko kamagtanan na may pasakit ako! Gusto na! Gusto na! Ayaw na kong sampitan na! Traidor ka! Bro, ikaw na! Ikaw na! Di na ka mo sukulin mo! Sukol! Tungkid di ko magparagalas magpatay ni mo! Gusto na! Gusto na! Romel, maluoy ka! Nagkadugo na si Ruel! Igo na sa imong pagsumbag niya! Maluoy ka! Sukol! Sukol! Gusto na! Ikaw na! Ikaw na! Tukmog ko ni mo! Ikaw na! Dili ka lang! Maabot ka ng tao-tao na maturiyanan sa panahon! Sundan ko yung mahal! Kinalang magbayad siya! Di mo may mong hilaptas, Daddy! Siya lang ang matuod na nagmahal ako! Kamong tanan, puros mga trayor! Nasayop ka! Nasayop ka! Huwag ikaw tayo, Dore! Mahal di ka kaigsuon, di ka! Apan kailangan mong bayaran sa palaod ang inyong mga kalapasan! Di ko mo surrender! Ampo na lang sa palaod! Kung sa may mas bugat, alam niyo, ako ang imong higala o ang kiila mong hustisya! Matod mo, kiila ko nimong suot kay kara. Matod mo labaw pag ganina na. Tutis sama na ko sa matol mong igsoon. Apan di ay, tumuhi lang sa dila ang tanan. Tungkol kay mas bugat alang nimo ang imong pagserbisyo. Bro, pasaylo ako! Pasaylo ako! Mga parak, nagpaingon na rin eh. Di ko magpanakop na buhi. Musokol ko nila. Ayaw, bro! Ampo na lang maninaon! Dili ko! Dili kinimbuot kung may tabok alang ka nato, bro! Pero gitugutan mong may tabok kining tanan. Imong sa kining tanan. Imo kining sa! Dali! Kung mamatay man ko, iuban ko ikaw, Joanna. Ang magtungan tang duha. Dali! Iko! Ruel! Hilom! Arita mangagi sa liyo! Hidong ginoo ko, nagkadugo ka. Oo, sa manihita po, oo. Nag-una naman yung duha manay. Huwag ko masayod. Hidong Ruel, naging ka na mo sa ospital doon. O, ni kaso, sa baga na kinamaigo. Hindi na mga pulis. Sir, sorry. Pero nag-aikya siya. Ay, pangon. Huwag ka masayod. Nawadan ko sa nimot ka ganina. Sa niyang naigo ko. Dong.
Magkapalayo ta. Ipaniguro ko ka na. May na yun pagyapon na nga itong kasal. Silong na. Ayaw na pagilak. Human ining tanan nga kagbuot, Joanna. Isaat ko nimo. Ipatagamtam ko nimo ang kalipay nga dili itupnan. Kalipay nga dili nimo makita sa uban. Ipabati ko nimo ang matuod kapag mahal. Ipatagamtam ko nimo ang kalinaw nga imong gipangita. Isaat ko ka na nimo, mahal ko. Mana, nakabuti ka. Mibiyalan ka pulisan. Wata nila makita. Magkapalayo na kita sa hingpit, mahal ko. Di mo gipagang kang akong atubangan sakit. Mudagan ko! Joanna, balik! Ayaw ko biyahe! Joanna! Antod karon! Emma! Wala sa mulihok. Emma! Nakadugo ang iyang agtang. Nahinaykan ko siya. Napagkungko siya sa tubangan sa sakyanan. Emma! Pagmata! Emma! Animal! Misidlit ang dugo. Emma! Kinahanglan na magkaabot doon tayo misa among pag-atuan. Kalain ba sa kong kipati, Nunoy? Mura maging kapuhi gihapon ko hangtod karon sa mga paghitabo kaganina. Ay. Kung sinakahin na ito po karon, no? Sa pagsunod ni Dong Ruel, kang Dong Ramel, o kang Day Joanna. Mag-abo lang ta, Joseph. Nga unta, dili lang magkaunay ang magsuon. Hain si Ruel! Uy, Day Sugar! Day Sugar? Hain siya! Oy, ambot lang sa langaw, pilayin sa ok. Tug-ani ko sinuod. Hain niya tago si Ruel, ha? Hain! Ay, sa pistola! Ang dili ko nito ganan sinuod. Patilawon ko kamungtuhan ni akong pistola. Day, ginoo ko. Mayuwaan itaw ka, ana. Bitaw! Iya ko gitunto. Iya ko giilan. He made me love him. Pero di ay, siya mabahimong hinungdan ko gano'ng atuan sa morgue karon ng akong amahan. Unsa? Patay ng imong amahan? Oo, sa nahitabo, Day. Nga naman? Kaya takis si Daddy tungkol sa nahitabo kaganina. Nag-cardiac arrest siya dito sa selda. And now he's dead! Unsa, ay ginoo ko. O kinahanglan magbayad si Ruel sa kamatayon sa akong amahan. Wala, Day. Kaluoy ko di ay nimo. Ay kinahanglan magbayad siya. Magbayad si Ruel. Hain siya karon. Tuganan ko ninyo! Ay, Day, wa itahon may basta ayo, Day. Uy, liar! Nasari kong nabakak mo. Mabasa ko kayo sa iyong mga mata. O saman, mutugan mo, dili, ha? Ay! Pupunto taon na sa akong napihak, Day, maluot ka. Hey, sa isla sa batayan, Day. Ito, dito paingon sila si Senyor Felipe o kag Raquel. Kung gisunod si Dong Ruel nila. Sa Batayan Island. Very well. Nakatultol ko silang rest house itong kapita. Katultol ka? Nakatultol ko makausan itong kapita. Ako lang yung suod ngayon gala ka ni atong inada dito sa una. Ako lang! Ato, Aday! Salamat, imilakaw na. Ibisabot mo yung isa kang kabuhi ko. Sus! Kung wapa mo biya, ilugon mo pa ito pistola ba? Unsa? Oo! Unsa man dao? Ang asa ba? Ay, unsa ko na, Joseph? Basta malagi ng ang punjuhan ni mo. Nakaihi ka? Ni anak ko! Natambalan ko na ang samad ni Emma sa iyang agtang. Pero, wapagihapon siya mabaliki sa panimuot. Emma, pabuton ta din ang ato anak. Ugo niya, mumbiyaon niya kita din paingon sa laing nasod. Emma, mahal ko, pasaylo ako.
dili ko tuyong pasakitan ka. Uy, ay, madihon na sakinan. Ema, ang atong tingali karong anak. Ang atong tingali karong anak. Tuwara sila. Ihon mo sa nabugtong bahay nga. Ni Aning Dapita. Kung makahigayon ko karon, bawion ko si mamagikan ka, Senyor Felipe. Mayo kay nakasunod ka kanamo dayon, iho. Sa sunod ang laka nga buhaton, dada. Mabuto ugma sa hapon ang speedboat nga atong sakyan paingon sa Malaysia. O gikan dito, mupaingon kita sa Amerika. Mao ba? Heto asang nahimot ang biyahe. Kung gigutom na kamo, may mga dilata kita diha. Sige, dad. Joanna, may mo bang biyano namin mo? Sige. Gusto ko masaya sa tanan. Matuod nga inahan mo si Eva. Og igsuon mo si Ruel. Apan anak siya sa pagpakasa ni Ima ngadto kang Jack. Makaturugan lang nga patyon ko ang iyang amahan. Dili ba? Tungod kay gitonto ko nila. Pero wa mo apilas, mami. Dili ko makahimo. Upatig babaw paghihapon ang akong gugma kaniya. Mao ka na hinungdan kung anong gibabagan ko ikaw pagpakig-uban na ng Joanna. Tungod kay dili ko buot ka mahisama ka kanako. Lisod ang maghangad sa gugma sa usa ka binuhat nga may laing gihigugma, Ramel. Daddy? Hangtod sa hangtod kang manimpad nga unta. Usa ni mga adlaw, makat-unray sa paghigugma kanimo. Katawanan. Pero managsama tayo nga nahimong kapalaran. Usama ni Murad. Di sa po gusto nga mubuhay sa akong pagbati kang Joanna. Kung sama ni mo, maniguang sa bus paghangad sa gugma. Di ko ka nagsapayan. Basta makauban ko lang siya. Malipayon ako. Bisan sakit. Oh, Ramel! Kinahanglan magkabotay ko dito, Dapita. Ipanimahos kong iwag kamatayon, Daddy. Puslan man nga nag-inusara na lang ko, mga mongko. Pagkusgan ko pang ako pagpadagan. Misuot na siya. Mitubad siya na kung waiting-utingog. Kung kikakuskugot kayo. Nasahid kong pagkamatuog. May mo bang mahangyo ko? Unsa ka na, Ramil? May mo bag bisag karon lang. Bisan makausa lang. Itugyan mo ka na ako ang imong lawas. Nga sama sa gimahalos ang kunimo. Bisan karon lang. Gusto kong mabatik kung sa kanindot ang imong mga usab sa babae imong gikugma. Gusto kong mabati ang kainit sa mga kakos. Sa unang katapusang higayon. Please. Please. Karoon lang, Joanna. Magtungang gabi na.
Sundon ko ng rest house. Usal kayo lagi buhat ka. Nagtupad kagapon sila si Ramil at si Joanna sa paghigda. Wa ka niya pasakitin si Joanna. I love you, Joanna. I love you so much. Roel. Ramil, imo kong kitok mo na. Bisan sa pagkaluning nun. Ang iyang pangan paghihapon ang imong gilitok. Ramil. Mikawas siya. Ginadluan ko ang akong una-una sa pagmahal ni mo, Ramil. Apan nga nung si Roel magyun ang idiktar sa akong kasing-kasing. Nga naman. Nagkasabot ko, Joanna. Bisan sakit. Papansabtan ko ikaw. Ingulin ini kung may kugma. Mas lapad ang imong salabutan. Mas abli ang imong hunahuna kasing-kasing. Unya, inigsidlak sa adlaw. Mupaingon nami sa Malaysia. Malayo na nakita sa higpit din sa Sukpo, Joanna. Gusto na kini mauhi kayo. Sundon ko ng rest house. Huwag ako pagkita ang luwak ng mutangan ni Mama. Ningaw din sa sala. Sundon ko ng master's bedroom. Huwag ko masiyot. Nagamimutan sila si Mama o si Don Felipe. Nahinan ako siya. Ako kini, Sir Will. Ayaw na pagtingo ka. Hinayuban ko na. Magpalayo tagi ka ni Ma'am. Dali na, dali na. O sige, pabuto ka sa gawas pa. Antoon ko pa si Joanna. Pag-amping ka, Dag. Dili mahimong upalayo ka na, Wilma. Oh! Kinahanglang mamatay ka na, Ruel. Aron magmalinaw ka na si Ima. Mamatay na! Oh! No! Dili ko makatubot na patyon mo si Ruel, Tito. Kung may mapatay man niya, ako ka na. Tungod kay takong siya sa ako. Siyang hinunggan sa kamatayo ni Daddy. Karon, daghan ang buot mo, patay ka ni mo, Ruel. Malukoy mo, hindi ka pasakitihan ako, anak. Seneta mo din eh. Oh, Sugar. Ruel, niya mo? How ironic! Kung unsa ko ikaw kagustong maangkon ka ni Ato Ruel, mausam kagustuhan ko karon nga mapatay ka! Ayaw! Ma! Ima! Ma! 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 Ima! Ipursil mo si Ima! Ipursil mo nga akong binahal! Ima! Ima, mahal ko! Pasalo ako sa tanong napuhat. Dadol ko ikaw sa lupa, Ima! Pagkabuhay, Ma! Ayaw ka biyahe, Ma! Sa Libya, gusto
Igo na. Matagan ta nagkatapusan ng tanang mga pagtuon. Dili kita magmalinawon kung magpapilin kitang may pagtungod sa atong mga tukan. Mama, Pasaylo ako. Pagkipasaylo ko na isabi ko sa imong mga sana. Mga anak, pag minalay ka mo, sama ka na to sa kagmay pa ka mo. Roel, Cyrus. Ma! Wala si Mama! mga pulis! Ito, ginay mo kung ganito sa batalyanan sa balaod. Dili! Dili mahimo! Dili ko'y kapatyon tungod o alang sa hangyo ka na kung ima. Apan kung musunod ka kanama, dili ko magduha-duha sa pagpusail kanima. Oh! Ramil, dali na! Dali na, anak! Mamaya kita gikan din. Dali na! Ato kita magpaabot sa pikas tumoy alang sa itong sakyanan o sa speedboat. Dali na, iho! Di ko mubiyak nga dili ko kaumas duwa na. Oh! Ramil, Please, kung punos kang kapot, mupaliw na kita din. Ramil, pasaylo ako. Joanna. Dali na, Ramil! Nagkadoon na mga pulis! Mamaya na kita din. Dali na! Di man ikinig ka nunay, Joanna. Mahal ta ka. Busa ihatag ko kanimo ang imong kagawasan. Ramil. Dali na, iho! Bro, ang pingi si Joanna. Magmalipayo ng kamunduha. Bro! Bro! Ipasagan mo sila makabiyak. Mao ka na gusto mahitabo ni Mama. Nga hatagan ng katapusan na kamo panagdumot. Dali na. Doon na lang kita sa baybayon. Nga nahimutangan sa atong kasakyan. Dali! Wala na, iho! Wala ka mo! Surrender ka mo, malinaon! Dili! Ramil! Dali! Ramil, dagan! Dagan! Una na! Ako na'y bahala din eh! Biya na, anak! Dali, dali! Di ko ikopyan! Musunod ako kanimo! Biya na! No! Dali! Dad! Dad! Mag-uban na kami mo. No! No! Dali! Dali! Mga hayop mo! Mga hayop mo! Ah! Natagan ta magmayong kapahulayan sila sa papa ni mo, Jack. Tupad sa lubong ni mama ni mo, Ima. O sa pikas kilid sa Janitso, mao ang lubong sa imong mangkod, si Ramil. O sa pikas, mao ang lubong ni Don Felipe. Dili tingali kini ikasukod ni Jack nga gitupad ta sila. Magkasabot ta si Papa no. Ano ko lang? Kinahanglan doon na pa'y mawa. Una ta matigam-taman na matuon nga kalinaw. Usahay, ang kalinaw nagkinahanglan og sakripisyo. Kung buhay pa unta sila si Mama, malipay unta sila. Nga ikaw ay akong kikadayon, Johanna. Gusto kong isunod niya sa pangaan sa ako banghon. Ang unatang anak na lalaki, kang Cyrus. O kung babae ka ding unatang anak. Oh, unsa pa? Dili ta munong. Hangtod nga magkapatuntag anak na lalaki. Kasi mabuntag sa kadusina. Dili ba, ano? Unsa? I always thought you were the best. I guess I always will. Og dinhi mga higala natapos ang atong sugilanon.
Ug sa dili pa mihingpit nga manamilit kaninyo, ania ang mga artista nga naghatag og kinabuhi ning atong sugilanon. Sa papel ni Ruel, Ray Bores. Sa papel ni Ramil o ni Cyrus, Ray Arellano. Sa papel ni Joanna, Ingrid Miss I. Vertodaso. Sugar, Jaylee Haka. Sa papel ni Senyor Felipe, Eliseo Bambina. Delphine, Ben Haima. Kining maong sugilanon sinuwat ni Marites Parba Albore. Ubos sa direksyon ni June Caraca Pujanes. Spinner Jeffrey Gabunada. Soundman Ben Haima. Recording editor Randy Tayan. Sugilanon nga nag-uluhan. Higala o hustisya. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kining tanan gidalit kanato sa RMN Drama. Ug mo to ka listeners ang katapusang sumpay tapos na gid. Nagitay mahimo mga ka-listeners kay nangatapos na gid no ang mga drama nga inyong giatngan. Ang huma na mangita putag lain. Nalangan ang kita sa pag-edit sa kuan sa managlaing dalan part 9 tungod sa balik-balik yun copyright kanunay tungod sa yung music ba nga lisod mapud akong i-cut i-trim tong maong part ba nga ending dapit pa makatouch kayo no kasi nga rin ang uban siguro may pag-ikat ni mo idol kayo paita namatay man na yung kuya na so lain po itong i-cut murang tag nanikas ano ang ikat na to katurang mga murag reject na kay pero ang importante isin na wato gikat kay balag na copyright atong gibalik-balik og edit mga ka-listeners na magbasa ako sa inyong mga comment mga ka-listeners no kay aron makuha-kuhaan ni mga nag-comment nakahimo ang takong vlog ani mga ka-listeners. Wala na ako mag-outro na lang yung intro kay taon man. Bati man siya kaayo nga gaduka-duka ko ato. Ga-advance ko vlog ato kid para sa aning dramahan ta ba. Pero nakuan man. Nabtam taglang adlaw di gahimo na ako lang intro vlog no para kuan upsay atong pagbasa sa inyong comment no nga di ta magduka-duka eh grabe gito ni agi pijong-pijong gito katugon nya ang unang basahon na to mga ka-listeners nga comment si Jocelyn Patalinghog. Mayong hapon sir, salamat sa pag-upload sa mga drama. Salamat po kayo Jocelyn Patalinghog. Si Badiday, salamat Lods, nahuman na good nahuman na gid ang happy dakidak nya si Ma'am Grace Blanca Flor maglagot jud ko aning mag-comment mo comment nga murag si kinsa mga pura ba pula pud unta mo sa inyong gipang comment anyways salamat kayo sir paabot ta jud ko sir kung kanos ka maka-upload sir kasabot ko sir amping dia permi salamat kayo sa pagsabot ng Grace Blanca Flor no nalang uban nga murag purado kayo mo comment murag para nila sayon ra kayo ito murag para nila humandaan ng kanang drama nga ditso na upload muna gayto na yung duko-duko pangita sa ubang episode ng mga live streaming at dugay-dugay na ba yung mga drama muna nga lisod kay pangitaon labod na daan sa ulo sa pagpangita parang daan i-edit pa tanggalon pa ng mga copyright labad kay sa ulo gid hinay pagdita samot mo nang kadlawon kanunay muna ang iyana kapait pero nang kamot ko para malingaw tang tanan no mga listeners salamat kay sa pagsabot nya si kuan si Danila Gonzaga, wow, tsada kayo ang ending. Congrats sa writer and drama o sa tanang dagdala. Basta tatak, RMN, tsada jud and more power sa DWHP Cebu. O sa DXDC Davao, o uban pa, o kanimo Sir John, dagang salamat. Keep safe always and may God bless us always. Salamat kayo, Danila Gonzaga. Sinimalos Benz, nice idol. Nalingaw na pod me. Shout out lang ko ni Imelda Delvo. Salamat idol. Shout out Imelda Delvo. Shout out ka ni Nimalos Benz. Si Jubin Sumipo Jr. sa gihapon, salamat kayo sa pag-upload sa last part Lods, God bless and more power Lods pa Manila. Salamat kay Jubi Sumipo Jr. no, sa Manila. Salamat sa inyong pagpaminaw. Si Jean Ruiz, excited ko ani. Salamat kay Jean Ruiz no. Cute kayo kalantawon ng pagupit kay Idol. Salamat kay Jean Ruiz no.
Si Charis Lima Kahar na yung comment pa. Salamat Charis. Yan, si Jubin Sumipo Jr. mayawang panahon Lods na kay na ba kay nahipos sa higala igsuon kaaway unta ma-upload ko to ni mo Lods. Ug salamat sa katapusang sumpay sa Happy Ducky Ducks ug nining agaton ang bayot nga maton. God bless Lods sa makanunay. Salamat kay Jubi Sumipo Jr. no. Nya sa bahin sa imong pangutana ning higala igsuon kaaway. Basin pohon ato ning malugaran og edit mo dila ko musaad. Jobin Sumipo Jr. no. Kay napatay laing drama nga gisugdag arrange no. Yeah. Basing makuan na to ni pohon no. Nga si Aisal ko sa ibi pareha mong tingog ni Randy Padayaw sa sunod admin. Ang bright man kas mga balat maayo pud ang mga time rhyming words no. Salamat kay Aisal ko sa ibi no. Mo gina kong hilig sa una ang mag suwat-suwat og balat no. Hilig po ko og kanang mga rap song sa una ba panahon pa na pag high school hilig kog suwat-suwat og mga rap song no na nga sa una nakainumdum sa kung nakadaog mig sa kaputos kindi kay nag-compose ko og rap song ba niya ni-appeal ko sa contest ba para sa mong Christmas party by group ng to niya ako ning rap intahay ba mura pag siglat na yun ba mga to nakadaog mig isang putos kindi anto na to na apil-apil na kong mga contest nga mga kanang grupo-grupo ba niya parties mga jingle-jingle ba sa eskwelahan ako po mga mathematics mga sadya una nga nadala yun ako ano yung balat-balat no? Mga rhyming pero dili guli yung perfect akong kuha na pagkasuwat pero importante nga ma-rhyming no? Diyan, makatawanan po ang gituyo na po na ako mga kalasinas para komedi ba salamat kay Aisal ko sa ibi no sa pagpaminaw sa kumbalat. Si Rosie Daguhoy, thank you kay Lord sa katapusang sumpay. God bless you always, Lord. P.is. Angayan ka sa imong gupit, Lord. Salamat kay Rosie Daguhoy, no? Nya si Saibel Giras, yung part 9 po, natapos na, malaglaing dala, no? Nya si Jean Ruiz, nindot kayong ending, makalingaw, gid si Imyat. Salamat kayo. Diri na po kumaminaw, huma naman sa gatong. Excited po ani permi. Salamat kayo, Jean Ruiz. Nya si Aisal ko sa ibigopuhan na ni mo admin dyan. Na bata kas imong new haircut. Salamat sa sumpay tika admin. Salamat kayo Aisal ko sa ibi no. Nya si Annalyn Samson. Agoy ning dramaha hilak ug katawa man sa atong mabuhat ani idol. Salamat kayo sa tanan-tanan idol. God bless you always nimo. Salamat kayo Annalyn Samson no. Sa imong kanunay pagpaminaw no. Nya si Algin Corsiga makalingaw kayo ka Imyat og folding oy. Mao gyud. Mao ba natumboy nung si Imyat pa ending og si folding na bayot. Na baylo na hino no. Bagti kay na si Imyat dia. Nya si Gisa Anora bitaw oy nindot kaayo nagtingog maka-in love kay pang leading man jud siya tingog kaluoy po di ang anak si Janjan Lara lahi ra jud og tingog condolence sa pamilya niya. Nya si Jenny Lim Kimson ting sa sumpay ning drama hope daghan pa mong mga upload nga drama salamat kayo Gisa Anora o si Jenny Lim Kimson dahil na nag-comment na si I'm.me listening here in Saudi Arabia salamat kayo I'm.me no? Si Cindy Bautista tulo ka heart si Mary Ann Rostria salamat ani boss God bless you always as always salamat kay Mary Ann Rostria no? Si Lingil Habman, hello sir, thank you kayo sir. Salamat kay Lingil Habman. No? Si Andy TV Vlogs, waiting sa katapusan idol, salamat. Mauna na katapusan, tapos na. Ang ay gala, ostis siya. Karon pag yun, no? Advance mo itong vlog, pagod, pero nakaminaw na ninyo kaya matik naman, humanog vlog. Mix na yun, upload na yun. Salamat kay Andy TV Vlogs sa pagpabot. Si Adjas, GGG's, katawa raman na emoji, no? Cindy Bautista, thank you sa sumpay idol. God bless you always. Salamat kay Cindy Bautista. Nya si Dilos Nieves Giovanni. Oh yeah. Tanaw sa kung kanta-kanta nga way tugtog. Umiiyak ang puso. Si Randy Castro, ang ganda part 4 Lone Ranger boss. Salamat. Maglahang dalan boss part 9 tapos na, no? Randy Castro. Nya si Mihias Lodi
Mayong gabi idol Jan, karon pa jud ko nakapaminaw og balik sa walay kapalit dita. Karon kay nakaharbis na ko sa akong tawong og kamatis. Nakadita na ko mapaminaw na ang managlahing dalan part 6 ug 7 ug ang katapusan na happy dakidak at kining agaton 8 and 9. Ug ang importante nga malipay kadol ang mga ads nga wala jud nako giskip. Bahalag daghan basta lingaw lang. Salamat idol. Salamat kayo. Mia Slody no. Ang taon sa no, nakaharvest kag kamatis o ano, tawong. Diyan nakadita gid in taon ka. Salamat kayo no sa paminaw sa itong mga drama no, wala pag-skip sa mga ads. Salamat kayo Mejia Slody. Si Randy Castro. Boss, bakit nawala part 9? Madalahing dalang last part na. Nawala to kay mo nasipet akong pag-export, pag-mix. Di ako kabantay, mas matug na ko padung ba nawa ino na akong katugon pagkabantay na ko nga uy. Sa maning mo na may mga isina to na nag-iko-iko ba mo to nga napugos og delete, taas na ba ang views. Napugos og delete kay basig na po mo reklamo ba. Sa man ni mura mag-remix no. Ato nga gi-delete lang ako dayon no, i-private niya i-delete. Nya si Ma'am Isim ang nag-comment pod. Salamat idol kaluoy ba nimo ay health first idol tulog yun as long as you can. Mag-upload ka lang idol if may time ka. Ayaw pasagdi imong health yan importante. Anyway, minaw lang ko permi. Isang dili ko mag-comment. I keep listening once again. Salamat kayo sa imong kakugi. Tulog ka na idol please and amping permi. God bless as always. With heart of prayers na. Salamat kayo mga isim no. Kamot lagi yung tako kay nang agwan tahon ako sa katulgo na kay ba. Kanunay ko kadlawunan kay magpaabot ko nga mo kusog ang data. Kay tabalo ko excited mo dyan. Malipay na lang po ko nga malipay sa ko ba. Dilipay ko makabasa sa mga comment na uy na din nagdaghang nag-atang sa mga drama no. Salamat kay Ma'am Isim. Si Jean Ruiz, salamat kay idol, paway sa pod, makahulat ra pod mi. Ara jud mi. Isod ra ba kayo magsakit, amping intawon ang lawas. God bless. Bala na og nani kulang nga drama, naminaw ra gyapon ko. Salamat kayo no, Jean Ruiz. Nya si Badiday, kaluoy po ni Dino oy manghod pagyud niya nagpatay niya. Mo lagi no. Sad kay ending ba. Si Jean Ruiz, nindot kayo ang ending makahila ko. Mo gid Jean Ruiz no. Si Danila Gonzaga, uy makasakit man sa baratian ang ending makalagot kay si Jerry nakaako pusil sa iyang maguwang nga ang tanan-tanan iyang gibuhat para niya. Uy gabawo sahay kapait more power Armin. And God bless to all cast. Ang daghang salamat Sir John sa imong kanunayong pag-upload ng mga dramas. Amping kanunay and God bless as always. Salamat kay Danila Gonzaga. No? Nya si Ringel Habman, hello Sir Idol, pareho jud ta duka kayo daghan ko trabaho at iman mga anak bana trabaho. Di lalim sir kulang tulog. Thank you kaayo idol kanindot kaayo ni nga drama. Wala ko kasabot aning ubang sulat ani no. With heart na lang salamat Ringel Habman no. Si Rocky Vlog dai na jud mo gid. Ipancho salamat boss Jan, advance Merry Christmas. Salamat kay Ipancho no. Nya si ay Pancho gyapon nindot na jud ni boss Jan salamat sa payan Pancho. Si Rica Stone makahilak man pud ta oy namatay pa jud si Manoy Dino mao gyud sad kay ending. Analin sa tarin lingawan ako sa drama action jud kay idol mao gyud salamat yan. Lingaw ta sa action no pero ending nang makasubo. Si Rica Stone ay idol ayong udto pwede ko pa-request sa drama ang title Balintawak Jack. Salamat idol. Sinsa kayo no, Rica Stone kaya ang na-record na ko ani ang tulo ra gid episode sa katapusang sumpay. Aning Balintawak Jack kay katong time kung trabaho pa ko ato ba. Una nga chamber ato nga naka-record ko tong ending kay murag baging absent man ko atog tuyo. Awol ba ko ato. Basta ka makaminaw sa ending ba. Una na-record na ko ato tulo ra gid ka episode pero katapusan largo. Una nga pasensya kay no kay di ta ka kuan ning Balintawak Jack no. Ending rin na record ako ato record sa cellphone gitapad sa radyo ba. Una nga
Ug akong i-upload daghan jud mo reklamo sa man human dayon. Awayon pa ko ug ako tong i-upload kay diretso nga ending. Ito ganing drama nga basurero. Ayingon as ending akong na-record man. Ano na lang ako gi-upload kay sa una na-upload ako to. Katong mga balintawak jack katapos ang sumpay ug basurero. Problema kay kung karon to na ko i-upload daghan mo reklamo kay diretso ending. Daghan mo reklamo ba sa man ay bitin man kay diretso mag-ending. Wala lang yun ako ipang-upload ang mga na-record na ko nga katapusang sumpay. Sinsa kay Rika isto, no? Ug si Marlon Suko, sakit sa dughaning final boss. O gid Marlon Suko, no? Sakit sa dughaning final, makahilak ang ending ba? Kay bae rin nungdan. Nakaako si Jerry ug pusil si yang kuya. Mabaw kay katarungan, no? Nga nakahimo si Jerry ug pusil sa iyang kuya. Ito yung mabawas katarungan. Makasubo ang ending. Nga nalintan ang sakripisyo sa iyang kuya ba tungod lang sa sayop nga pagtuo. Nga yung kuya may padung mo rape sa iyang iso nga kaklaro nga si Billy, no? Yung kuya dako kay sakripisyo gikan sa iyang uyab nga na kuano bali ayaha ang uyab ni Dino sacrifice atong dako, no? Gikan pas pagbata nga yung kuya gitig panalipon sa iyang manghod niya mo rin na itabo sa ending share po yung nakapatay sa iyang kuya nga nagmahal ng pangga niya ba una nga paita sa bitter kayong writer ba. Ang writer kay Mauro po ni Siri Arellano, no? Ang nagdala sa Dino ba. Duda kung gituyo ni para malahi siya ba og ending sa tungkang Francis Paris ba nga katapusan kadaugan. Muna nga kuan siguro tutuyo gi iba ang ending. Medyo maumaor man gyud dagan sa istorya. Muna kay numdum pa mo mga listeners atong kanang katapusan kadaugan nga sinulat ni Francis Paris sa una. Maumaor gyud. Duna lang gilahi gamay. Unya si Birds Dig Sub, hindi ko type ang ending. Pinatay ni Jerry ang isuon niya sa hinungdan. Mga pinatay ng kuya niya, mga kriminal. Heist, makalagot ka Jerry, way lami. Mao yun, katawa ba si Birds Dig Sub, no? Nga galagot, no? Galagot pero nagkatawa. No? Mao yun, sakto po no? Makasubo ang ending ba? Kuhan kayo ba? Nalimtan na ni Jerry ang sakripisyo sa iyang kuya. Tukat pas pagbata, no? Ito din dako na. Hasta uyab ni Dino na iyahagod. Wala siya kay bawo nga kang Dino tong uyab, no? Kaya ang bae kay si creator man po ang mutugan. Paita kasi ending yun. Kamahay. Salamat ni Birds Dig Sub. Si DJ Queen kasakit sa dughan. But anyway, salamat kayo. Ako yun yung nasugdan. Pa-shout out dahil ko Lods dyan sa akong mga kagrupo, mga solid kapamilya. Kanunay minaminaw ani ang solid E4. Ang solid E4 Daddy Locks sa BB24 Chan og Pipa Ping ug sa tanang solid kapamilya. Daghang salamat sa pag-upload dingaw kayo may og nakahilak pud pa jud. Salamat goodness. Salamat DJ Queen, no? Sa imong mga kapamilya, solid kapamilya, no? Ang solid E4, no? Daddy Locks, Habibi 24, Chan ug Pipa Ping, no? Solid kapamilya. Salamat sa inyong pagpaminaw, no? DJ Queen. Si Carmela Binaraw nakulods na laay na pud ko ani. Tapos naman to ganahan kayo kung maminaw ani nga drama. Salamat Carmela Binaraw. Ngita taglaay na pud, no? And tapos naman gid. Nya kini pong higala ostisya tapos na pud, no? Ngita taglain. Lin Lariusa sakita kayo sa dughan paminawon ang ending makahilak sad ta mao gid. Lin Lariusa, no? Makasubo ang ending gid. Wilson Datig mautag ending idol oy pero salamat sa pag-upload. Salamat po Wilson Datig sa pagpaminaw, no? Isag na kuanta sa ending na subo ta pero salamat kayo sa pagpaminaw, no? Si Manahil Ali nindot jud ni nga drama idol. Salamat
sa pag-post kanunay og mga drama imo channel. Ingat kanunay idol. Salamat manahil ali no. Si Puan Prince way lami ang endings. Salamat dyan sa pag-upload more pang mga drama. Mao gid lagi Puan Prince no mao tag ending. Hindi ta kay action kayo. So nasa ending lang ta nasubo no. Ngita taglain na pud po no. Puan Prince no kay nangatapos naman no. Ang Lone Ranger ato tong ipadayon. Si Saisy Morales nindo, thank you. Naminaw siya sa agat to, no? Si Gisa Anora, ni Mills, uy, nakatawad di kong imyat o holding. Mao na nabayot o natumboy. Mao yun. Nabaylo ang ilahang sitwasyon, no? Bianca Camille Madrid, Madrid, thanks. May sapayan, Bianca Camille Madrid, no? Si Ariel Pasyol, pati man nag-ending, boss. Mao lagi. Taong tama no, tayo mahimo, ano? Mao mo ending. Noel Ibarita, walang kwenta ang kwenta kapatid niya. Walang kwenta ang kapatid niya kay binigay ng manoy niya lahat pero pinatay pa rin niya. Mao yun. Nabutaan sa gugmang giatay. Unsa ni ang gugmang ni Jerry giatay kay ayon naman niya na kuan niyang kuya. Mao ray rason, mabaw kay rason. Okay, nainumduman ko niya nga maoy padong kuno mulugo sa iyang uyab. Batiag kay rason mabaw kayo nya mauro to'y inungdan nakaakong sa pagpusel nakalimot siya sa tanan sakripisyo sa iyang kuya pati gani iyang uyab nasacrifice og nabulag gani sila sa iyang kuya kay tungod niya no kay imbali magbae no og makalagot ba pero sige na lang kay drama ra ni. Salamat kay no Noel Ibarita si Christine Diasis bisag nakaila ko sa ending pero pinakapangit niya ending na akong napaminaw buisit si Jerry hahaha. Christine Diasis no na lagi na buisit na si Christine aning paminaw no tungod ni Jerry. Gisa Anora nakahilak jugos ending kasad uy heist drama pa mo mao lagi Gisa Anora no hilak kita sa ending aning drama ha makasubo ba unta action ta to kayo pero nasubo ta sinding. Amo to mga listeners, thank you so much for watching for listening. Amping mo kanunay mga listeners. December 2 naman nun, hapit na Pasko no. God bless us all, advance. Merry Christmas and Happy New Year.